Oh, Ay, love. Iyan mo nga, love. Uy, Sunday. kanang, Bisi ko, ginabuhi ka. unsa tagit sa haron, love. Huwag ko na ng pizza, unsa ng pizza. Importante na tayo makaon. Unsa ng tao ka, eh. Hala, love. Uy, Feb 30 na taron. Naugma, unsa naugma? 15. Sunod 13. 14. Oh, niya, unsa na 14? Mas may naan ng 14. Unsa ng tao ka, eh. Ay, na, di mo, love. Uy, May naan ng 14 ba? Palintayas, manggod na. Paano mo na sa magtiayon? Kasi para magtayon, ibalik mo naman hinuon ng pagkamagtayon. Uy, ang kanang 14, parang nang giingon nga 14. Valentine's Day? Oh, Valentine's So, Day. sa ibuya, pero nain, ang sakit tayo. Hala, Ay, mo unsa man eh, uyab-uyab ra na nga. Laban na nas minyo kay amin nga na dyan katungod nga mag-ana-ana inig. Kasi na, sus ko, lagay ng buhatay na anak. Ang atong paglano ron natin magkaon, itong mga anak, mauli mo naon, mo ay nagmuna anak. Ah, grabe ha, sa salap. Uy, nakabantay na kunay mo nga, bugno nang kay kanako. Kung kuhiton di ka magabi eh, wakli lagi ka. Ay na, buto na naon, ganang mga butanga, wa na nako, itsupuira na na. Kaya akong ginuhunan ron, ang kaugmaon para sa kong mga anak. O parte na ng mga butanga, wala na, oy, nung siya. Kapila na ko na ito nagibuhat, kapuli. Sus! Tilang Bisan mo ko kamilyon ta na buhaton, di jud ko wakula na lang. Say na lang butanga, di ba? Mao gay nagminyo ta. Kamu ang imong ginuhuna diha. Ang kana na imong naon ha. Ang imong naon kan. Puyot ako sa kabalay. Buto na naon. Bula na tagig soon oy no sa taw ka. Ah, kapuya sa dimulap. Uy, diha na ka oy. Pinta po bitaw siya. Valentine's. So, subuto naon kapila na kumita. Meanwhile, Baar, silingan. Bulan nga to hanap sa misa ba. Humuto gamay di kay adto ko sa kong kumpare kay. Na ako na si Pela ila na karon nga naan kumari sa sana. Sila ba mahalin ta naglain bida po nga ba ning asawa. Sige tig ko kag ginamos nga may laing sardinas. Pre. Pre ale. Pre. Sama na. Okay. Oy, pre. Pre, sino gipangita? Imo pare? Oh, si pare ali ba? Asa de? Wala dire, ambot lang ug asa. Lagot ko atong kumpare nimo oy. Ano naman? Kibaw na ka. Unsa tapit sa haron, di ba? 13, Feb 30, Oo. o Valentine's na. Valentine's Day. Sus! Wala dyan ka hinumdum. Kay para niya, kami kuno nga nagpuyo, mura lang kuno bigman nagsuon. Nya, kinsa mo kuno di masakit ang anak ko no. O di ba? Sakit kayo no. Oh, ginala ko niya. Ta akong gusto nga magsit-sweet lagi mo duha gani. Kay syempre sa kadugan namong mga nag-uyab, mapulaan ta ginagmay di. May nang tigaan ko na spice ang among pagpuyo ba. Basi na nag-anda na siya kuan ron kanang buwak ba basi ugma i-surprise ka niya. Di na lagi kuno ko niya surprise lagi kuno pre. Kay ay niyang gusto. Kung man na si buhaton para pabukas na lang para pagkaon na lang namo. O kinsa man ko na dili ko na masakitan ko no ana pre, di ba sakit juga ayo pre no. Unya gid mo mari. Ay juga ayo pre. Ay lagang ko na mari. Ay lagang ko na pero Pero mao siya mo si pare in taon. Wa ka huna-huna dai mo day. para ni mo pre, nana sa ilain pre. Di alam sa gibuhat ako sa kuha asawa no. Oh dili dili no. Sa una ra to. Sa una ra to non nga to gid siya pero ay basin. Parehas jud mo glabok ay pre no. Parehas mo glabok jud. Siguro karon mao siguro bugno na siya nako kay ning parehas siguro mo glabok so nana siguro to ilain no. Initid ay pabay-bay ri siya mo paa. Wala na din na pre. Ana, Ay anak ay magulungot. Usba ba? ana pre. Na ano ay kiayan sad pre. Magpamura. Kuti ako yung paagod marin mo. Ulit ana ay. Dugaya sa nimo nakatambak. Eh anak niya Ari ka adlaw pre ha. Ari ka adlaw kay patambag ko nimo. Eh pwede na pod. Inanaon rin na. Sige pre. Salamat kayo pre. Sige ha kay ato po kay ako may pangita akong sarul ba. Sarul man dito silingan. Ah, na din sa silingan. Sige pre. Sarul ako. Oh, sige pre, padayon pre kay Kay kumasa. kumaan sa ko pre ako sa banana kung sa kung hatod aron mabalik ang amo ang kibaw na ka pre. Lakaw lang jud ko kay di niya ko kapugong makasarol niya ko nimo. Bye pre. Sa miningong palitin doy taro tuhan ay. Uy, pre. Pre. Wang na ko na di ka diri. Dito ko sa iyo pala. Asa na bala inang na. Oh. Na diha. Masang ba ilang masang ko din nandiyan ko dito. Sus po ulo ito. Ay po. Ang Valentine's Day ba? Lagi. Kanot. Wapa kayo lagi. Siksi kayo gawas. sana all. Siksi dili. Ginawa ko na. Oh. Sukul vaksin ba? Oh, ay, bugdo pa to.
Di ba tumapas? Makapanok at ligat ahat lagi. Ako tiga. Sige. Balik to ko kay malakta ako sa kong sawa ko. Kufir na di ko iro dia. Wala. Kung paghuton ka paghuton. Ayo. Ayo. Ay, ay, uy, uy, uy. Ay, Kana, kinsa man ka? ako tong gikuan ni Tinoy. Aw, ikaw di ay? Inong si Tini. Giripir ko niya. Inong si Tini kita asaw. Oh, hindi Ang mo. okay naman po. Di ba ko gamay pero. Kanang, ano sa may ako? Iya man pong giripir ni Tinoy ug kanang wala man kuno kay Paris Valentine's Day ug badlaw ba niya. Maram ni home credit ning mahagod kay repair man ni. Flowers for you. Thank you. Dagan mo niglaya po doy. Nalaya na siya pero pwede nang buhion pagbalik tungod sa akong gugma ni animo. Sana. Ayo. Ay, Ayo. Ay. Ay. Ikaw ditong naikutang ako no sa paluwagan. Maningin na tako. Na di ay. Nanita ko ni mong buwak pero kanina ako na pantayan. Naog. Naog dire lang. Naog dire. Ay, mao di ay nga bukod na ka na ako kay. Ako aning bana ha, ako aning bana para masayod ka dili anday kay paluwagan ay imong utang. Asa imong bana gusto ko utang? Nagtulog ko